LaAg ni Jamiyang nga gamay diri sa Kuwait Jara Kasir. Na. Sinad. Sananda. Astri. Wala mi mas. Careful sa tanan nga kaning naa sa Kuwait lisod kayong kentang karon 25 confirm sa coronavirus. Kaya bahalag wala ko'y mas. Akong kauban wala nagmas-mas. Kaya di daw kuno siya ganahan. Kaya kuan daw kuno. Ginora daw ang bahala. Tama, ginora magiging ang bahala. No, pero mag-amping sabta. Kaya itong pamilya sa Pilipinas, sao na lang napatay mga anak. Ano siyang kuan diri gamay nga Jamia sa mua sa amuang lugar diri sa Jara diri gyud. First nga kaning nag-abot ang natakdan sa coronavirus kay taga diri gyud sa mua sa kuan. Problema kay na siya kay may sir daw kuno kana siya o may sir kana siya. Kana daw siya may sir. Ano hati YouTube hadis how we subscribe, okay? Ang mga itik diri sus ginawa ko. Ang mga itik ang mga itik may sir daw di daw maayo maghimo-himo kwan diri sa kanang video diri sa dakal sa Jamia. Yang cashier nag-ingon nga siya na daw kuno problema. Ito ang kono. Ano naman kagwapo. Hadadarani. Gwapo ba yapod buyag? Siya ang gwapo nga tawo. Kana siya. Hada gwapo nga tawo. Aywa. Aywa. Golihay. Golihay. That is your wife muskila problem. Oy, less muskila mo ana boyfriend mo ana friend mo ana tiny. Wala na ba tayo? Ay na put ni sa Jamia nga. Kuan. Rani. Siri ata siya. Ha? Mabas roof. Wala. Hola. Kiber. Kiber Pepsi, sino ibe? Ako, kibir. Kitchen na bad pizza? Ente maibe? Ano ba ibi? Ano ba ibi hali? Ano ibi hali? Ano ibi siya ibi niya mga Pepsi la? Lai suruh Pepsi gini? Mohulu. Ada. Yala sabihin ako. Apa dia hali? Apa ya? Apa dia suaya? Ngita ko chocolate akong idungag sa akong karton. Waway chocolate oy. Gamay man gud ni siya diri no, gamay nga Jamia. Gamay nga Jamia mo nang wala kayo may mapilian. Soroy sa mi gamay. Ngita mi og lami dimpi. Uli nami. So magbabay na pod mi kay manguli nami. Magbaklay na sad mi kay dula man mi Jamia good. So thank you for watching guys. Bye-bye. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Please. Goli bye-bye, Rani. Bye-bye. Sri Lanka, kaubay na Sri Lani. Sri Lani. Sri Lanka. Kurna ya kali.